Okay. 4x3 ay. Welcome back. Putol man. Three. Trace. 3 feet ang big kaning flooring niya. 4 feet yun, 3x4 sobra 4 ang iyang height. Ang height 6 yun eh, sakto yun, 6 feet. 3x4x6 Dota eh. Sana all eh. Pati kay bay. Mao din welding giingon eh Kawasaki yung gamay. No? Patin na kuha nga ni boss. Asa ram tong tag-iya eh. Kung welcome komigo ay bagong panser sa day. Don Chris. Kate mo boss, Don Chris 253 loaf. Don Chris 253 loaf, bagong panser. Kaduha pa ni apil og lumba. Amot na 'yon. Amot na 'yon. Libro sa amot na 'yon. Bago pa minanahan. Sana all. Amot na 'yon. Ya, ilukot ko boss bin, kuan boss. Kuan ni boss oy 3x4x6 imo ang loop boss. Sana all oy. Mga pili budget mo ni boss. Na karon. Pila na giabot? 1.8. 1.8 na? 1.8. Samot ang maglibor ba daw boss no? Samot na. Si Hermes nagbuhat man dito yari dito sa globe di iPod. Puthaw na? Puthaw? Marag 8 man siguro kadako to ya size gyapon pero Lahat pa tayo mag-ingon pre nga kuan. Mayuta. yuta ra. Yuta ra ya, oh yuta ra. Puto sa diyan gahapon. Kuya ko globe pre marag payag gidako. Oh lamit pa kayag lighter oh. Oh, awa. Raon gini ya ba? Tawag ko ng viewing sa iyahang loop boss oh, mga boss. Oh, nindot kayo mga boss eh. Oh. Mga kanaat. Tanahon ta mo siyang mga gahi mga boss ha. Tanahon ta mo ha. Daray. Mao ni siya ang iyang adapted. Mao ni mga adapted mga boss. Siya nagpakaon na ni pagagamay kay ang inahan nilayas, gitaban. Okay kayo. Puro na bandid ha mga boss oh. Sa ECS PC. Oh. ECS PC. Tapa mga boss oh. Nagahi kayo. Tapa. Awa. Inot kayo inom plain water. Way tambal-tambal herbal ra niya mga boss. Awa. Andam-andam na mo di mga gahi. Na may kontrang ligon kayo. Apa oh. Ya pa. Tara. Kana. Mao ni pangsuod mo dia boss. Dara mga tinuod. Kani. Tawa. Tawang mata mga boss oh. Namoy nanang mata mga boss. Tawa. Tabay. Tabay, pailom-hilom ay. Walang. Dapa, kani. Tandem ni sila. Asa to yung mga naka Santander na boss? Wala dire boss no?
Okay kayo. Ara ang kuan niya landing board. Murag dako pud ni sa landing board niya boss, magamit nimo ana kay birahan pa man nimo diri boss no. Sakto bitaw na diya baba ang kanang landing board niya. Buta na tango na lang tanan siyang kusa oh. Kana boss, tangtangaw na nimo boss. Diyan trap do. Oh. Kana may imo ang trapdoor. Kana siya. Buhatan nimo nagpultahan mga kuan ka buk tulo. Katingon na kanang usa ka patong ba. Oh, ano guys? Video ba? Kato lagi imong pahandagan lagi. Dagan ba? Pandagan mo. Kuhaan na lang na sa boss, bisag handagan nimo na boss, kuhaan na lang na siya. Anaan man nimo no. Kuhaan na lang nimo na siya. Oh, kuhaan na na para dako siya kuan ba. Dako siya og sudlanan. Nya kani siya landing board na nimo na siya diri. Kani siya kana. Dili pwede kanang usa ka patong re mo kuhaon pre. Ya imo re kana re mo kuhaon. Oh, Kanan mo pwede yan rasad. sa ka base. Sulod na mas na. Gaway kayo eh. Gaway king pati ba. Suya man, gabi pa sa Pasko eh. So daw testingan ba? Uwa! Uwa! Oh, dako sud gay ko. Gani iya diri oh. Ara. Landing board. So man imo ang kuan boss. Imo ibiri sirado pa man ni. Makasuya ay sus. Okay. So pila pigo na. Kuan. 3 kapil do. Kasi sinintang do. Sa nibalihin na sa pati mga boss, nanaway ang mahiniktan. Duha na lang kabuok, 1, 2. Nabuang sa pati mga boss, usa na lang kabuok bahay oh. 2. Oh, awa. Mao na lang ni mga manok ni mga boss oh. Kaya nagpati siya boss. Otso, apil mo to si Don Chris. Manok na, horot na, pati na napuros. Kanaol, kamao kayo oh. Awa. Okay mga boss, update ang tapuhon, mapintala na ni. Mao ni ako ang pambato ng alop, papintala ni pon. Bye bye.